May pambayad na ninyong utang. Green light. Red light. Green light. Red light. Kaysa, no? Mamang maayo naman ninyong kablit. May naman ninyong pabotohana. Na naman day bala. Kamu haga binutbot mo. Prankster kayo mo, ha? Maunay dangatan ang mga tawong prankster. Ug karon, padayon sa dula. Green light. Red light. Green light. Red light. Patay sa pa nga naman ikaw naka-play Emirates gapauna-una magkagpusil ug wala pa nakaingo green light na doon sa kadal. Ay, ikaw naka-TikTok. Pusilan ng imong kaubang ka pa mao. Maunay dangatan ang mga taong pamaumao. Padayon sa dula. Green light. Daw kami. Ano nga mong premium? Congrats ninyong duha kay kamoy hingdaog ug hinglampo sa nitong dula. Maong dawata ninyo ning premyo. Aw, may nang maglaruan na ita. Unsa man eh? Imna ninyo. Unsa man ito ba? Tuba. Mama, naay problema? Matay tuba man tuod eh. Mamang tuba man isama na imong kwartang gingon na ibayad naman na mong utang. Asa naman? Paghulat, narao. 100 na. Pag 50 mo ana. Usitag si Gwinta. Unsa ni? Unsa man mo ibayad na ng utang ah? Gibuwes naman mo kinabuhi ani dulaan niya pagkuha tag 50 pesos rame. Kana usa laman kay apiki pakuron. Utangon sa nako ng uban. Ay dili na, dili mo sugot ana. Kamatay po no. Ay dili mo sugot ana 50 pesos kamatay po no. Gibuwes naman mo kinabuhi ani. Pusilon pa ninyo og gibay ang balaan. Unya magkakuan lagi utangon ninyo ng uban. Kamo, bagot-butan yun mo kaayo. Roll number 2. Ang mo reklamo, patay.